Aron mahuman ang Manila Bay Rehabilitation Program nga proyekto sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR, gitugutan ni Gobernador Gwen Garcia ang pag-supply og Dolomite ngadto sa kaulohan. Apan iyang gilimitahan ang volume sa Dolomite nga mamahimong makuha gikan sa lungsod sa Alcoy. Matod sa gobernador nga tungod usab kini sa hangyo ni Department of Environment and Natural Resources DENR Secretary Roy Simato aron mahuman na ang rehabilitation project sa Manila Bay hinungdan nga mihatag siya og exemption. We gave an exemption upon the request of Secretary Simato because they needed to finish that Manila Bay project. Giklaro usab ni Garcia nga wala pa niya gilibkas ang cease and desist order batok sa DMC o sa Philippine Mining Service Corporation kung PMSC. Matod ni Garcia, 8,600 cubic meters lang nga Dolomite sand o 6,000 cubic meters nga pebbles ang iyang gitugutan nga mahimong ipadala sa Manila Bay. Base sa report nga gihatag ni Cebu Provincial Environment and Natural Resources Office Chief Rodel Buntuyan nga kaniadtong buwan sa Pebrero ug Marso aduna nay gipadala nga total volume nga 6,000 metric tons apan wala pa gi-specify kung pebbles o sand ang gipadala. Di ko manghilabot sa debate about whether or not unsa nang Dolomite or whatever. If that was given clearance, then we will allow. So we allowed. But a very specific volume. Kahinumduman nga niadtong miaging tuig, miluwat ang gobernador og cease and desist order batok sa DMC o PMSC alang sa pagpahunong niini sa pagbaligya og Dolomite gikan sa lungsod sa Alcoy nga gamiton sa pagpa-gwapa sa Manila Bay. Kini tungod sa mga pipila ka mga kalapasan sama sa walay public consultation nga gipahigayon sa lungsod sa Alcoy, kalabot sa lokal nga pagbaligya sa maong minerales ug walay environmental impact study sa mahitungod sa extraction sa Dolomite sa maong lungsod. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.